Mayong hapon mga igsoon, mga higala nga taga-subaybay ning atong buluhaton mao ang atong liso sa kinabuhi. Aho mong imbitahan nga atong ablihan ng atong mga Biblia sa 1 Pedro kapitulo 1, basahon nato ang bersikulo 3. Ang bersikulo 3. Nagaingon mga igsoon, dalaygo ng Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Mao kini ang pulong sa Dios ug ako kining giuluhan unsa may akong paglaom. Unsa may akong paglaom. Magampo ta mga igsoon. Dalaygo na mong Amahan, imong nakita, imong nahibaw-an ug unsay among kahimtang nining kalibutan, labi na nining pandemya na hangtod karon anaa pa lang gihapon ug naapay taliabot nga mas dako pang problema alang sa imong mga kaanakan. Lord, unsa may among paglaom nining kinabuhi? Daghang problema, daghang mga kawalad-on, walay trabaho, na ang sakit, na ang pagka-hospital. Lord, unsa may among paglaom nining kinabuhi? Naot pa nga ikaw maghatag kanamo og kahayag sa paglaom nga anaa imong gihatag ug giandam alang kanamo. Panalangini usab ang among pagtuon na imong pulong aron kami mamalig-on diha sa pagsalig, pagkupot sa imong gahom ug sa imong kahimayaan nining kinabuhi. Mao kining among pagampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Now, kadas Kristohanon gianak pag-usab. Kay balotan na maigsoon, di ka mahimong maging mahimong Kristohanon sa ngan lamang, kundi kinanglan ianak ka pag-usab dili sa atong pagpaningkamot o mga maayong binuhatan. Bisan pa sa pag-intra sa dagkong relihiyon, kundi pinaagi sa dakong kaluoy sa Dios o iyang grasya. Now nganong kinahanglang mang ianak pag-usab ang usa ka tawo? Ang hinungdan aron makadawat sa dakong paglaom. Paglaom. Unsa maning paglaoma nga gisulti nining pulong sa Dios. Kining paglaoma maigsuon kini gyud moabot diha sa matag magtotoo o mga nagsalig kang Kristo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Kay kun way pagkabanhaw si Kristo, walay paglaom. Busa ang paglaom ni Hesukristo naghatag natog paglaom. Paglaom nato nga way kamatayon. Usa ka gipangandoy apan lig-ong pasalig o lig-ong saligan pinaagi sa buhing pulong sa Dios o sa buhing anak sa Dios. Busa kung ikaw dili pa Kristohanon ug wa kay kasiguruhan nga ikaw Kristohanon, wala gyud kay paglaom. Apan kung ikaw dunay ikaw anak sa Dios, gianak pag-usap, doon na kay paglaom, apan kinahanglan may baw-an nimo ni aron magkinabuhi ka nga madaugon tungod sa imong paglaom. Dinhi sa 1 Timothy atong mabasa nga gideklara si Hesukristo nga maong atong manluluwas ug ang atong paglaom. Now dunay buhing kinabuhi likod sa kamatayon. Dunay buhing kinabuhi likod sa kamatayon. Sa Kristyanismo, maigsuon, taliabot pa ang kinalabwan sa tanan na maangkon sa matag usa ka Kristohanon. Kay nagiingon si Pedro nga kining buhing paglaom gitarok ni o gipabarog sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Nakabaluta nga ang pagkabanhaw ni Kristo mao nay timaan nga tanang musalig kaniya dili gyud malaglag. Kay tungod ang Ginoo, ang Dios, nabanhaw gikan sa mga patay. So busa, kining atong paglaom mga igsuon nga gisulti dinhi sa balaang kasulatan, gipanghimatud-an sa tulo ka matang. Ato kining tan-awon mga igsuon diha sa sunod sa balaang kasulatan og unsa kining paglauma nga dunay tulo ka matang aron sa pagpahimatuod niini.
Primero mga igsoon, kining atong paglaom usa ka buhing paglaom. Dili kini patay o dili kini limitado o dili kini damgo lamang. Basahon nato ang atong teksto 1 Pedro versikulo at kapitulo 1 versikulo 3. Nagaingon, dalaygon ang Dios. Tanawa, nagsugod sa dalaygon tungod sa pagtuo sa paglaom. Dalaygon ang Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Tan-aw nato, kining buhi nga paglaom maigsoon, kini usini ka hatag, usa ni ka gasa, dili ni atong gitrabahuan, usa ni kahatag, usa ni ka grasya, usa ka gasa nga paglaom. Sumala pa sa 1 Pedro 1:23 nagaingon didto, kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Kini gyud usa ka gasa kay tungod kini diha madawat nato sa diha nga kita ianak pag-usab dili pinaagi sa atong pagpaningkamot o lihok sa tao kundi pinaagi sa buhing pulong sa Dios gitagaan tag abundansyang kaluoy sa Ginoo. Ang atong paglaom nakabarog sa pagkabanhaw ni Hesukristo ang mag-uugmad sa atong kaluwasan ug maoy katapusan sa atong pagtuo. Mao na si Hesukristo. O kining paglaom atong gidawat gigarantiyahan kini. Mao ang pagkabanhaw ni Kristo, mao ni garantiya. Ang pagkabanhaw ni Hesukristo usa ka dakong garantiya sa atong kaluwasan o ang atong eternal hope, walay katapusang paglaom. Kaluwasan mao nga si Kristo naa kanimo. Ang paglaom sa kinahimmayaan mao gayud si Kristo. Colosas 1:27 nag-ingon, gimbutan sa Dios ang pag-ilang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. So ang paglaom nato maigsuon alang sa kahimayaan. Kaluwasan mao nga si Kristo naa kanimo. Apan ang paglaom naa gyud mao kini makahatag natong kahayag sa atong kinabuhi. Si Jesus mismo ang atong paglaom. Timoteo 1:1 nag-iingon, si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sumala sa sugo sa Dios nga atong maluluwas og si Kristo Jesus nga atong paglaom. Busa kung duna kay Kristo, duna gyud kay paglaom maigsuon. So unsa maning way paglaom kangit-ngit sa kinabuhi pagkabuta sa unahan, apan kung duna kay Kristo nakas kahayag og kahayag kalamdag sa imong pananaw ngadto sa unahan. So ang atong paglaom nagsalig dili sa tao nga nakaabot sa buwan, kundi sa tao nga atong gibutang sa krus na siya may muangkon sa atong mga sala og iyang gikamatyan siya gilubong og ngadto sa pinaka kasing-kasing sa kalibutan ngadto sa impierno aron dad-on ang atong mga sala. Apan si Jesus Christ dili gyud kapugngan kay tungod sa impierno kay wa siya sala, ang ato lang sala mo ibil dito mautoy kabayaran sa atong sala og si Kristo nabanhaw aron katong misalig kaniya naagyod ang dakong paglaom. Ikaduha maigsuon, dili lamang kay ang atong paglaom usa ka buhing paglaom, ikaduha ang atong paglaom usa ka nagtubo nga paglaom. Nagtubo kini mao ni usa ka dako kayong kaguol nga daghang Kristohanon wala magtubo. Nagtubo sila sa kaalam, nagtubo sila sa mga buluhaton, nagtubo sila sa mga activities, daghang kayo apan wala magtubo sa paglaom. Nalang gihapon ang kaluyahon, nalang gihapon ang kawadog paglaom sa ilang kinabuhi. Tanawa, pasahon nato balik ang 1 Pedro 1:3. Nag-ingon, dalaygon ang Dios sa Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab
ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo gikan sa mga patay. Ang atong paglaom maigsuon nagtubo kini itungod ang pulong sa Dios pirmi kini nagasangyaw kanato sa matagbasa nato kita magtubo diha sa atong kaalam, magtubo sa atong pagsalig, busa magtubo o magdako ang atong paglaom diha sa atong Dios. Tanang mga damgo o paglaom nining kalibutan mamatay ra. Apan ang taong way kaluwasan, walay usa o bisan unsa nga na kanya alang sa paglaom ngadto sa eternidad, kundi kapakyasan lamang maigsoon. Ang atong paglaom nagtubo dili kini kay ingon nga iabot na sangko na sa iyang pagkahamtong, dili nagtubo pagyud ni hangtod nga mobalik ang atong Ginoo. Kining atong pagtuo magtubo kini pinaagi sa balaang kasulatan. Atong basahon ang Roma 15 ngadto 4. Nagaingon, Roma 15 versikulo 4. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, bisan pa kaniadto gisdaan ang kasulatan. Gisulat kini alang sa pagtuon. Tanawa, gisulat kining balaang kasulatan aron sa pagtuon kanato. Aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Makabaton ang buot sa butan na ang atong paglaom mulig-on, magtubo, pinaagi sa atong pagtuon. Pinaagi diha sa pagpailob, nagyud ang pag-antos diha nga kita naagyud pirmi nagbasa sa iyang pulong kay ang pulong sa Dios espiritu ug ang espiritu maghatag kinabuhi. Gisulat ang Biblia alang sa imong paglaom, pagtuon. Gisulat ang Biblia aron pinaagi niini mopailob ta. Karon, kung kita mopailob magtubo ta diha maigsuon, pinaagi magtubo kita pinaagi sa kasinatian nato sa kinabuhi. Kung ang atong nakatunan, nabasa, natun-an, nakatunan nato ug ato ning panganabuhi maigsuon, ato gyud masinati ang testing sa atong pagsalig diha nga naagyud ang mga kasakit, naagyud ang sufferings and trials, na ang persecutions. Ikaw gyud pag unsa na i-persecute ka sa uban kay tungod ikaw Kristohanon, apan kining atong kasinatian, kining atong experience mao nay magtubo sa atong paglaom. Roma 5 versikulo 2 ngadto sa 5 nagaingon nagsuon. Pinaagi kaniya nakabaton kitag agianan paingon niining maong grasya nga atong ginabarugan og kita nagakalipay sa atong paglaom sa pakig-ambit sa himaya sa Dios. Labaw pa niini nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit. Sanglit na sayod man kita nga ang kasakit muhimog pagkamay ng tuson. Og ang pagkamay ng tuson muhimog kalig-on. Og ang kalig-on muhimog paglaom. Og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Tanaw maigsuon, ang atong kasinatian nining kinabuhi isip nga mga Kristohanon mudangat gyud og tanang mga trials maoy magpalig-on. Maoy magpalig-on ta sa atong pagsalig nganuman kay dunay paglaom. Pinaagi sa iyang grasya nakabatuntag agianan sa paglaom. Dunay agianan tungod sa paglaom mahimutang makalipay bisan pa sa kasakit nato. Kaysa kasakit, muhimog pagkamay ng tuson, maigsuon tanawa. Dili angay natong daganan ang kasakit nga kita mga Kristohanon, gisakit ta tungod kay Kristohanon, hinaot pa nga di ta gisakit tungod sa atong pagkadautan. Apan gisakit kita tungod sa atong pagka-Kristohanon, muhimo kinig pagkamay ng tuson. Og ang paglaom, dili mo pakyas ka nato. Dili mo biya ang paglaom. Kay ang gugma sa Dios ania sa atong mga kasing-kasing. So busa ang paglaom sa Kristohanon
primero, buhi. Buhing paglaom kini. Ikaduha, nagtubo. Kay kung buhi kini, nagtubo apan kung patay ang imong paglaom, kay ang imong gilauman mao kini mga butang nining kalibutan nga mamatay ra, wala nimo dito ibutang ang paglaom nimo kang Kristo nga nabanhaw og mabuhi hangtod sa kangturan, buhi ang imong paglaom. Apan kung wa kang Kristo, patay ka ng imong paglaom. Busa, kung ikaw wala pa'y relasyon kang Kristo, hunaan ni, wala gyud kay paglaom. Apan kung imong ibutang, imong i-offer sa Dios ang imong pag-ampo, nga ikaw gyud musalig kang Kristo, mobiya sa imong mga sala, moatubang sa Dios, og musalig kang Kristo nga imong Ginuog manluluwas, naa gyud ang imong paglaom nga buhi og nagatubo. Og ikatulo, kining atong paglaom usa ka gipanalanginan nga paglaom. Gipanalanginan kini mga igsoon. Basahon natong usab ang atong bersikulo. 1 Peter chapter 1 verse 3. Dalaygo ng Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo, tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. No? Buhing paglaom pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo gikan sa mga patay. So sumala pa ni Titus, maigsuon kung atong basahon ng Titus nga tagtaon, makita nato kung unsang klasihan ning paglauma nato. Dinhi sa atong gibasa maigsuon, ang atong paglaom gipanalanginan nganuman kay tungod lihok ni sa dakong kaluoy sa Amahan og sa Anak. Di ba panalangin na? Dakong panalangin. Unya, ikaduha pang panalangin, kita nga makasasala, paingon sa impyerno, gianak kita pag-usab, aron kita mahimong iyang anak. Di ba dakong panalangin na? Busa, kining panalangin nato, bulahan. Kining atong paglaom, usa ka bulahan. Basahon nato ang Titus chapter 2 verse 13 to 14, nagaingon maigsoon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan og sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayod nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Tanawa, bulahan kaayo may igsoon. Kining paglauma, nga naman, gipadayag kini sa himaya ni Kristo sumala sa atong gibasa. Kinsa si Kristo, nag-iingon sa versikulo 13, siya ang dako nga Dios. Wa na'y kinadak ang Dios. Wa na'y laing Dios, kundi si Kristo kinadakan. Tungod sa iyang pagkadako sa pagka-Diyos niya, ikaduha, gihatag ang iyang kaugalingon alang kanato. Tanawa, ang Diyos nagpakamatay alang sa ato nga makasasala. Di ba bulahan ang atong paglaom nga nadawat diha kaniya? Siya, sa iyang kaugalingon, gihatag ang iyang kaugalingon alang kanato, aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Tanang pagkadautan nato mga igsoon, gilukat na ni Kristo. Apan naalang yapon tanining atong unod nun, itong lawas, makabuhat lang yapon tag pagkadautan. Apan ang garantiya nga kung kini atong isugid mangayog pasaylo, siguradong pasayloon ka nga naman kay tungod ang imong tinuod nga pagkatao nga pagkadautan gilukat na ni Kristo. So kung kanang atong actual sins ay mahimo na nga pasayloon sa Ginoo. So busa, doon na kay autoridad nga moduol kaniya, sumala sa ingon sa 1 John 1:9, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all wickedness. Nga namang just, nga namang matarong man siya og balaan. Kay tungod,
iya na kitang gilukat didto sa atong pagkadautan nga mo'y magdala kanato ngadto sa impyerno. Apan kay tungod naa pa tayo ning lawas makahimo lang gyapon ta dautan. Apan dunay garantiya nga kung kini ato kining i-confess sa Ginoo naagyod ang iyang pagpasaylo. Nganuman aron sa pagputli ka nato, pagbalaan ka nato, aron kita dunay kahambog dili nagiingon ng bersikulo alang sa iyang kaugalingong kahimayaan. Alang sa iyang kagalingon aron ang usa ang iyang katawhan mahimong iya gayud. Mahimong iya gayud dili iya sa kalibutan. Nga magmasibuton sa maayong binuhatan. Maayong binuhatan. Kining maayong binuhatan, Efeso 2:10, dili po ni ato. Kini gilaraw ng daan ni sa Dios kanato sa diha nga kita gianak pag-usab kauban na ang maong good works, ang maayong binuhatan nga niini anata magkinabuhi. Busa tanang good works nato timan-an nato iya sa iya ang tanang himaya, dili sa ato. So makita nato nga kining paglaom bulahan. Ikaduha, paglaom mao ang pagpuyo nato kang Hesukristo. Moabot ang panahon na kita makig-uban kang Hesukristo ngadto sa kangturan sa ginarian sa langit. Wa nay pagluha, wa nay paghilak, wa nay sakit, wa nay balatian, wala nay sala. So wala na gyud ang kaguol. Atong basahon ng John 14 verse 1 to 3. Mao ni bersikulo nga maghatag nato nga atong paglaom alang sa pagpuyo nato kang Kristo didto sa balay sa atong amahan. Nagaingon si Kristo sa verse 1, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios. Yes, salig ta sa Dios nga mooy nahigugma kanato. Apan salig usad ta kang Hesukristo nga mooy nagpakamatay alang kanato sa pagkatugsanan. Nag-ingon sa bersikulo 2, sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puyanan. Kung dili pa tinuod, maingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo? Og sa may tabo na ako makakaandam na og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo. Unsa atong paglaom? Ang paglaom nato nga kita mahiuban kang Kristo kun hain si Kristo tua usab kita. So mao makita nato nining bersikulo 1 ngadto sa 3 dunay tulo. Primero, ang paglaom mo'y makapapas sa atong kaguol. Nagiingon sa bersikulo 1, kinahanglan dili kamo magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Ikaduha, paglaom mo'y makadasig sa atong kaluya. Bersikulo 2, sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puyanan. Nganuman, kasagaran nato watay matarong nga puyanan dinhi. Nagsigil ang tagrenta o digali ang atong balay maguba lang gyapon bisag unsa ka pagkanindot, bisag unsa ka mahal na maguba lang gyapon. Apan dili ta magkaluya kay tungod giandaman tag puloy-anan sa Ginoo ni Jesucristo ngadto sa langit. Umingon siya, sa balay sa akong amahan ana ay daghang puloy-anan kun dili pa mingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo? Dili mamakakatong Ginoo, tinuod ka na. Og ikatulo, unsa ti primero, paglao mo ay makapapa sa atong kaguol, paglao mo ay makadasig sa atong kaluya, ikatulo, paglao mo ay makapalipay sa atong kamingaw. Ining atong kinabuhi nini nagyod ang kamingaw. Usahay ang kamingaw daghang mga tawo, way kwarta, di gali namatyan og mga hinigugma sa kinabuhi o di gali way gihigugma. Mga single mingaw na apan bulahan ng mga single kay mahimo nilang ihatag tibuok nilang kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Ana sa Ginoo na atong kalipay.
Busa ang paglaom mao'y makalipay sa atong kamingaw. Versikulo 3. Og sa mahiadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo. Muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako. Aron nga diin gani ako atua usab kamo. Maigsoon, tinuod bisan ako gimingaw na gyud ko ning akong pagkatigwag naghambalatian. Gimingaw nako nga gusto nako nga sa akong pagpiyong apan sa pag-abli sa akong mata ang akong makita mao ang naong ni Kristo nga naggilaw mo ulbo-ulbo ang akong kasing-kasing sa kalipay. Nganuman maangkon man naho ni kay tungod ang paglaom mo'y nagdasig kanako aron sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios nining kinabuhi na. Subo sa maigsuon sa atong paghinapos. Primero, kinabuhi nga anak ang Kristo, dunay walay katapusang paglaom. Kung wala siya, usa ka way paglaom nga katapusan ang kinabuhi sa tao. So busa, ako kang giawhag kung wa ka pa'y siguradong relasyon kang Kristo, wag yung kay paglaom. Kaya tungod ang paglaom sa tao, nining kalibutan, bisan pang ngadto sa walay kahangturan, katapusan, si Kristo lamang. So ang pagkabanhaw, ikaduha ang pagkabanhaw ni Kristo atong pasukaranan. Mao ni atong pasukaranan. Kay kun way pagkabanhaw, ako magwawali, way silbi ang akong pagwali kung way pagkabanhaw, wa mabanhaw si Kristo. At ano kung basahon ng 1 Corinthians 15:14. Og kung si Kristo wala banhawa, nan kawang lamang ang among pagwali o kawang lamang usab di ay ang inyong pagtuo. Tanawa? Kung way pagkabanhaw, kawang ang pagwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Og labaw pa ni ana migsuon dagan ta ngadtos bersikulo 17 ngadtos 19 nagaingon. Og kung si Kristo wala banhawa, nan ang inyong pagtuo wala lamay kapuslanan og kamo anaa paghihapon sa inyong mga kasalanan. Tanawa, migsuon, kun wa kay Kristo nagpabilin kas kasalanan kay tungod wa naa kas kasalanan, di gyud ka mabanhaw ka man paingon didto sa impyerno. Versikulo 18, og dugang pa ni ana, bisan sila ngang mga nangamatay diha kang Kristo, nangalaglag lang di ay. Sayang di itong mga nangamatay nga Kristohanon. Sama ni Pablo, ni Pedro, Santiago, si Juan, tanang mga Kristohanon, John Calvin, nila ni Martin Luther. Sayang lang din sila, impyerno din sila. Apan do na may pagkabanaw ni Kristo, sigurado gyud sila. Versikulo 19, kung niinirang kinabuhi mao'y paglaom kita kang Kristo, nan sa tanang mga tao kita mao ang labing takos pagkaluy-an. So, kung ang imong kinabuhi alang lang nining paglaom ning kalibutan, ikaw gyud mo'y takos kaluy-an. Wag gyud kay paglaom. So busa maigsuon, ang tanang musalig kang Kristo nga iyang Ginoo og manluluwas, dunay dako og buhi nga paglaom. Karon, Kristohanon ka ba? Bulahan ka, igsoon. Bulahan kas tanan. Dunay kagulanan, pasag din na. Kutob na din hisayuta, may igsoon. Dunay kaluwasan, magmalipayon ka. Kayang imong paglaom, muhangtod ngadto sa kahangturan. Amen. Mag-ampo ta, may igsoon. Dalaygon ka, amahan, kay tungod ikaw nagpaila nining taknaha sa among mga kinabuhi kasing-kasing, pinaagi sa among pagsangyaw, pagpaminaw sa imong pulong nga makahatag ka namo kalig-on kay tungod dinhi magikan ang tinuod nga pagtuo o among pagtuo mibarog ug milambo o mitubo. Salamat Lord sa pagpalig-on nimo sa among pagsalig nining
magulanong kalibutan. Naas kangitngit apan do na mi kahayag kay tungod do na mi tinuod nga paglaom diha kanimo. Mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.